Kinsa man, kinsa may naisakyanan din he. Sus Ginoo ko, nakahinumdum no ako kay nagunahon ako sa ko i-rail ba. Nakinumdum ko sa una nga gikan mig Cebu City ni agi mig Pardo, gikan mig Colon at agi mig Pardo. Nagpatubil mi, nagpagasolina kay wa to mig karkar. Sus diba, di ba ikabot mo sa gasoline station, muhuno man ka ng kilid ana maglinya mo sa kung daghang nagpatubil. Nihunong ka sa kilid ana iyahang gasolinahan kay naman dira ang katong murag gripo nga ipasok ka ng putangan na gasolina, di ba? Sus Ginoo ni sud na nakadira ba? So mingon pa jud ang kanang gasoline boyog. Patubil mo, sir. Sus Ginoo ko, Lord. Diyos ko, unsa man ni Miss Gasoline Station. Lami kito ba nga dili mo inom ko. Di kuhaan ng gripo dira og ipasok sa kumba kay ako nang inom ko duha ka litrong gasolina kay ako ning pas-ano ni sakyanan ug ako'y mudagan pa dong sa karkar. Sus Ginoo ko. Ngano mangutana pa magpatubil nga. Hala oy. Nanakita sa kilid. Di ba? Para ablihan na lang din ng kuan kung asa ipasok ng gasolina. Ginoo ko, Lord, mangutana pa gyud taon ug magpatubil pa na unsa man. Dili. Manigarilyo ta para mo bungkag tang tanan. Sus Ginoo ko. Nganom in town nga dapat wala na train sa kumpanya nga. Sus no? Magpatubil mo, sir. Agri Ginoo ko magunsa man dai Miss Gasoline Station. Oy. Na-stress na sa akong bulbul, na-stress na sa maayo. Ginoo ko, Lord. Magunsa man sa gasoline station. Pero na uban, no? Dili tanan kay na uban karon naman diesel. Oh, di ba? Punta na ka diesel o unsa na. Pero na uban ay magpatubil. Sus, my God, mangutana pa jud magpatubil. Naunsa naman taon. Ay, Ginoo ko. Ay magunsa man di. Agoy na. Ginoo ko na straight ang akong bulbul way medisina. Magunsa man ta gasoline station. Nga nisud anang ni tupad mga itaan ng ilang kuan murag dakong gripo o dakong hose. Unsa man day purpose? Ngani unsa man na siya makig-text mate? No? Unsa man oy? Makig-selfie ta? No? Magpatubil mo sir. Ay dili makig-selfie ko nimo dali dire. Ana? Sus Ginoo ko, Lord. Di na tangay mangutana. Kaya sa man buhatos ka sus Ginoo ko lagi. Sa buhatos gasoline station lagi in town. Ay explain. Unless na lang kung dito ko ni parking sa kanang convenience store nila kaya na paliton pero kana bang naadyo ka kilid anang ilang faucet ba kana kita yung video di ba magiri ni sa video sa laing nasod no kay kita rin mo pindot-pindot di ba sus Ginoo ko manahon sa man taon ng kuan oy ang uban ba no wala jud ko kay balo sa ilang ipangkaon ng mga panahon na ug kay naandan nila wala sa mga management dira sa mga gasolinahan i-train na yung tao din ang mga tanag pag gasolina ba oy kay Diyos ko magunsa man di ay ang parking kasosyal siya patubil mo sa dili parking rame kay magduwa ko Candy Crush Diyos ko Ginoo ko Lord ay Ginoo ko na stress sa sila ko mga bungol ay mga bungot pero dili tanan no dili tanan sus Ginoo ko okay ra jud nako og kanang kuan kana bang tawag ani bahalag dili kayo smiley ang gasoline boy basta dili mo utaran ko papatubil ba eh tayo diesel pila ka litro di ba anang no patubil mo ala uy Ginoo ko Lord sus Ginoo ko kinahanglan ko mainog holy water kay para ma-control lang ako mga stress ani mga nakinumdum ko kay ganina ganoon na lagi ko kay kung sa ako buhaton sa reels kay number 1 mura kog budha piti na akong tambukas so katong pandemic piting kaon man di ba jud hamis akong naong putot pagyud man di ba wa ko'y talent di mo kanta di mo sayaw mas mako i-reels man di mo ko pareha sa uban oy nga kanang uban mag-reels pa hinuon inot man sana sa uban kana bang
true to life, nag-add sila balani, nagsayaw-sayaw, daghan na kay grills, magisumhan ang tao. I made this Haring Hilason online radio nga unique siya ba. Gusto ko kanang pwede mang laba. Ang purpose aning Haring Hilason online radio, bahalag sa Facebook siya, at least ang ako mga tigpaminaw o mga followers, pala samtang nalaban na malansya o samtang nagkaon, pwede nila mag-headset sila, Bluetooth headset, o di ba samtang nalaba sila, o ilang tuplokon, kaya kinira bang ako mga video, no, kasagara 10 minutes. Kababaw nga ng 10 minutes, kaya ako nang i-upload sa TikTok. 10 minutes naman sa TikTok. Wala akong i-upload po sa Facebook man. Sa TikTok pala daghan na nakaadaig ba kay nindot ni mo ha kay amo rang i-play kay di ba sa mga TikTok mugbo kayo man 30 seconds, 1 minute man imo na pong imo na sang i-swipe kay magbalik-balik pa ng video. Masako ako no ilang gidaig kay gadahan mi sir kay mura mi na minagradyo man 10 minutes baya o di ba di kada episode nimo amo ra i-swipe every 10 minutes. So taas-taas ba daghan pa siyang malabhang pante. Kaya kanang sa kuan, kanang sa TikTok man, laba ka, lantog TikTok. Pag swipe ni mo man, sus, tulo pa ka kuso-kuso, human namang video, swipe na sad, kaya magbalik-balik man. O unless, ganahan ka sa mga tao, balik-balik, no? So, muna nga, salamat kaayo sa mga nakadaig sa akong style, no, nga online radio. Ako na lang nisulti online radio, kay, so na Haring Hilason ramang yun, manalingaw man sila. Ano sir, kay mura na sa radyo, no, nga nagyaw-yaw radyo ka. Ambot lang buka, ganahan bang uban. Ha, sa mga gasoline boy diya, ha? So, sintaon. Ano, pangutan na magpatubil ba, eh? No, sa may lang tuyo nga, muhunong dalas kilid na inyong mga host. No? O na siya. Pero ako na suko, ha? Mas stress lang ko sa bakit. Sa una, when mga teenager pa ta, makadungog ta na okay ra, pero kana di magkaguwang-guwang na kano, man murag pabalik-balik na patubil ba, patubil. Na yun yung mga panahon nga more dili, wala ta sa mood, kaya maminaw ba patubil mo, sir? Sus, Ginoo ko. Dili. Makigsumbagay minimo, dali. Na, no? Ay, nako, shout out sa mga gasoline boy diha, ha, sa tanang gasoline station, nga naminaw na ako karon, charot. Assuming. Ha, di wala na ako gitanan. So, dili ang puda sayo pangutanang magpatubil mo, di ba sayo, pero ako ba wala na may laing tuyo ko din dool dira. No, so mao na ha nga dapat mo greet mo kay kabalo mo no kini mga nag-drive, mga pasahero, mga nag-drive. Diyos ko say wala mi sa mood ba man. Ako mo smile mo no, o di ba at least marang-arang na lang. Diba? Pero kay boss ako dili sayo na yung trabaho kay makaitom ng gasolina di ay kay nang apply bigo na sa una ako dawata kay ginang ko supervisor nga di makabagay dire kay piti man yung putia man inchikon ala oy Ginoo ko di jud ko bagay magkuha sa gasolina. So mao na nga I am very proud kay ko sa mga gasoline boy nga labi na to mga working student kaning karon may eskwela nag-part-time as gasoline boy. No daghan kay mga gasoline story nga mga kinabuhi sa laing staff nga nagtuyok sa gasolinahan. So kung naay mga gasoline boy, gasoline girl, kung naay mga unique stories, i-chat ko, pwede nyo i-share atong buhatag storya diri sa atong Haring Hilason online radio. Di ba? Di na dyan ko content anis Facebook. Oy, pag-follow mo ha? Kang dili mo follow na ako, wala ga safeguard. Kaya na mga ga safeguard, ako ang iyong konsensya. Tuplo ka ng follow, Ginoo ko di mo mamatay. Kaya kung naman dyan may type, ipang heart react, mag-comment pa dyan mo. Ana ha, di sa ko mga donation. Di sa ko mga give me stars, kaya bago pa man akong account, o pa stars. So, padaghana sa ninyo, support sa mo diya, ha? Support sa in town mo, follow. Unya, kato mga nangasuko dira, na mag-angry sad mo, awat ay mahimo, anak, kay di madyo ko perfecto na. Sorry na lang in advance. Kung saan, tinood ba sad? No? Init kay tanan man guba ang air ko sa sakyan namin igunong pa yung patubil mo. Oh my god. Magpatubil mo sir. Oh my god. Dili may magpatubil, no? Mag Chinese garter ta na kanang host, birahan ang host kay ilabyog-labyog na magambak-ambak kostong ha. Anyway, daghang salamat sa mga ni-follow. So, sa kanyang salamat, no, from the bottom of my heart, including my pancreas and gallbladder, daghang salamat. So, in my next episode, I will try to do some Tagalog, no, sa Gulag Tagalog, kaya na may mga nagreklamo, nga, so, Bisaya, sana kuno na ay translator. Oh my God, kapag edit, no, mag-translate. Sige, sa next episode,
sa gulang Tagalog. Kay mahirapan sa kalisod, no? So hanggang dito na lang ha. Maraming salamat. God bless you everyone. I love you all. Salamat.